Kinsa na po na imong gikuyog? Mang, mga bata man sa sagingan. Unya, Ako na lang gidala, oy. Ibiyaan man sa ginikanan. nakaipakaon ana. Naglisan may kagbuhi sa kuha, nagduwag-duwag na noong ka. Kanya, saon man ni, nadala naman ni. Alam, napasagdan ako ni. Bante bitog di na mapuslan diri ha. Kay panglabay ko na. Unsa man naluto na dira? Kay gigutom na ko. Hapit na, ma'am. Na, dalian na dira basig ikaw kong isugnod. Kini, duwe sunod ang kanon o. Ang titi, be. Alay mong pagkaon, ma'am. So may itindog-tindog niyo dira. Basig pagtunin niyo ang apil mo sa kaon. Ma'am, si Dini lang, ma'am. Bisa gamay lang, ma'am. Di ko madaan ang paluiluoy ninyo. Pahawa mo diri be? Bisag salin-salin lang, ma'am. Kagahay ba ninyo gulo? Panlaba mo dito abi? Tara na lang, te. Te, paita ni ti, oy. Gutom na kay ko din eh. Di galibahon na kayo ko, te. Oh, unsa man yung gilak-hilak dira? Labhin ni oh. Malabay mga ma'am. Mutubag pa jud ka ha? Paita ani, oy. Dine. Unsa man, te? Bangon na. Ano man, te? Mulakaw na ta. Mulayas na ta dini. Tara.